Uy, hukas man. Murang mga nagkaglawas Nalipad ang Kim-Kim nakaligo Kung patikim sa kalaw mo nagiro. Guys, majong buntag na tuntanan. Mahautan ninyo. Ay misa dia, palija ang mahautan ninyo guys. Taga-taga na. Mahaw. Dami palija nga kinilaw. Imbisahan ng butang itlog, kuan mapapagabril. Kilaw ron ko no, naman. Apa? Hatong butangan sa itlog. Yeah. Dada pa dahil gamang isdang laga-laga guys, di Nubo. Nubo ka jog amang inan-inan Lami na ni, kaya pila na ni kaadlaw, sige init-init. Mauta ninjo. Yeah. Kim-Kim na inam og milk. Milk ka Kim-Kim. Nami day? Nami. Kinilaw. Inam tag milk. Mau guys. Kuya, dali na mo. Kinilaw. Mahaw. Kinilaw nga palida. Na guys. Napoy. Laga-laga. Tambog ko ang hapdos. Tambal lugon sa? Hapdos. Tambal ko log hapdes guys. Muro lagi hapdesan. Mga hapdesan man ka. Ubaw. Kubaw. Mahaw guys. Kami pa siya kuan. Hang. Ay batang sa doon naligo Hang manday pa isang gibot ang suka. Arang hanga. Mayroon. Makawahin nun pa ni panahot guys. Guys, kinakasgang palidya o karing laga-laga nga inan-unan. Lami akadyo. Lami na siya guys, kaning laga-laga kay unuron ba? Unuron siya klase sa isda. Unuron ba? Lami Sa oras sa papagabril, aron di nubog hugasan. Palami sa milk. Managbugha guys sa gamang mga kahoy. Tabunan nila ito parang di makuha uwan. Tabunan. Lagi. Naman na nang-dubli na, amo na yung tabon. Ano yung pang-arrange na rin guys kay arong kuan. Tabunan ni si Jaba. Uy, hukas man. Murang mga nagkaglawas Kuya. Tiradora. Siga ba na yung kakao? Siga, uy, kasag na mo siga. Dapat Baghaganan pa na guys. Kinahanglan na nag-atsa. Paman may atsa dadto. Dugang na sa papagabril dari tanong og saging. Tapod. Kaya erong punan na yung mga saging. Rayot! Naansa naman mo sa nina iyang. Naan naman na sa ubos. Hindi mo naman ng sayal. Ganahan ka magsayal? Ganahan na sa kuya Gael magsayal guys. Saan naman ni nato. Ganahan ka magsayal ya? Kuno. Hala pa ganahan man magsayal imong panganay. Ha? Madunoon. Murang mga matso nagihukas gipangalimutan niya sa grabing inita na kaadyo. Ang hay talaga lagi bait din so. Rent is on the way.
Yes, naghanamig kahoy. Alright. Si Papa Gabriel na dari kay nagko man. Na, yehe. Ha? Nakakap na to. Tugangan pa na guys kani. Ang hakot mis Papa Gabriel. Ang kahoy menta, tubangan namang panghakot mga kahoy. Nasakit man yung among saging na guys, namuso si Ja pero lainan. Lainan si Ja. Ha? Medyo puso, pero lainan si Ja no. Sige. Nasakit di ay ni. Luwi lamon, ang saging nasakit. Yes, na namidak ng kahoy. Sa ako dahil sa mga garden guys, kay iwan naman ni si Ja. Iwan na ni sa kung sundo ka adlaw, so lang lamian nakaazo na. Uy, nauli-ulian ang ilang mga purma. Namuwak ko sa maajo. Namuwak sa zagdaghan. Namuwak sa zagdaghan guys. Nakabati og uwan. Lipay. Wow. Lipay na uwanan. May paguwang naman eh. Ha? Ako pa man nangatangtang agan eh. Sige sana, hindi na nagbuho na siya. Ako dyan na. Okay. Guwang na guys na, pero kuwang pa sa guno. Bita, kuwang pa nagamay. Hapit na, makapud na po midara pa hun. Basta kaya nalipay ko nagtanaw sa mga taong, ngani-ngani na sila. Nalipay silang nauwanan. Ha? Makapupo na po midara nagbunga sunod adlaw. Nanganay daghan. Abunuhan? Abunuhan ko na naman sa Papa Gabriel. Pati agkuan good, pati agpalidya. Nanggara upa mo nga. Kabatiguan. Sabi na nga tigbak na ni sila. Hindi ay, uy, di na may nahinog. Uy, daghan naman din yung nahinog na ni. Tao, dagkagbunga. Di guys. Sige pa dahil sa pamunga. Hehe. Yung daghan nagbunga sa umpalidya. Nagang kamo pang taong ninging. Gara pa siya pamunga. Pamuwak. Gara pag pamuwak ang mga taong. So ugma guys, ari na sila mag skim coat dani. Ani sila mag sikan coat dani ugma. Das Papa Gabriel. Wa man ron sila kasikan coat kay na may gibuhat ag katong na ay jang kauban. So grabe daghana kadto dari udlot agamang alukbati. Hanapon milaw ujon. Uy ni gara sa pangudlot giuwanan. Lipay jud ang mata nang basta makabatig uwan. Basta mabundakan sila uwan arang lipadja. Huwag mo alukbati dari. Hanggang sa pangudlot good. Guys, maligo sa mi. Tapos dam. Kompleto ning dama ni. Dana ra bang along ng ihang bahin. Kompleto ricados ning dama guys, nay kabaw, nay tao, nay iro. Kompleto na ning maligo. Yeah. Hoy, Ginoo kada ka igso nang panda kan na. Som panda. Mali nakabarag labi sa to. Asan labi ano? Hala, di naman ubarag. Naan sa naman ati? Lang kaya pa may sagi sabunan. Sige na pa, ligo na pa. Dito dapit. Ay, napayro. Napit. Hadlags pa pagkablasero. Hadlag kasero pa. Natuto may mga bata. Das Papa Gabriel. Ato lang pa. Kabiras inday das balde. Kamara ka bas kim-kim das balde. Tubod. Banlawan nagtubod na mas kim-kim. Naghanag na ligo Adlok man kay ko ana. Pagay na mineral ito daghan. Sayang ang mineral. Lugay ra ba mo deliver? Para lipad ang kim-kim nakaligo Kung batikim sa kalaw buwa nagiro. Abi kung nagkanta na ng gamot si So maligo na mi guys. There is the mga all kuan na ni all around na ning daw ma. Nay kabaw na ni maligo, nay tao, nay mga iro ipagligoon pa nila dari.
So no choice gajud, wa gajud tay mahimo dani, wa gajud may laing tubig. Datos ang mga tabay pud nga gikuan ni tatay, na ni maho naman pud siyang lao. Nang baho bitaw kasong lapok, kuan siyang kuan, tubig baho na kaadyo. So dani na naman jud miligos dam. So kaning dama guys, nani si mga hose nga ipangbutang dani, magagas na siyang mga hose padung dito sa basak nang ag tubig dari. Gamay na pud. So muna agwanta na naman yung taon mi dari. So mga waswas mi guys, mang hinaw-naw mi, magkuha ra mig tubig dito sa tubod. Jaga tong tubod kay di ba zato sa as in ato jud magkuha mi upang ligo kay pangkuan ay ra man tong tubiga pang sabaway nga na pang imnanon ganito sa uban. Nagkami yung pa-deliver na naman mig tubig para imnanon para pud sa mga bata karo safety in taon og mga bata. Mo lagi na dari na naman agwanta na yung taon mig ligo daning dam. Bukod, bantay na sa kubangan. Dali na, saham na pa. Ligo ta. Huwag mo ko ha. Namigligo guys. Ano man? Panami. Panami guys. Ha, bilin sila. Panami guys. Mana pangaligo. Dah. Buat mga bata to ah. Ibuhan nila oy. Ibuk mga bata to pangaligo. Uy, kawan na. Thank you Lord. Majuntang bundak agwan ron. Ara magakajugdag Oh, majuntag mo uwan guys. Yan lagi panabunan na mag mga kahoy na mo kapud to. Yung panambunan karon di mga basa. Tapay daghang bughaon to ah. Kaso wa pa mga bugha. Agata na pa bughaon? Ha? Lagi. Manghakot unta mi kahoy. Kay kawanon man. Na baga kajugdag majuntang mo bundak na ni. Ano tagkuan? Tubig, mubundak ni. Pujik, lamig ta. Kuano to aday sin to? Sin ba? To sin to ah. Pujik, kanton sa butangan og kahoy. Budik. Ampo mo mubundak ka kuan ron, na pud mo iligo ha. Ha? Taw. Matang mubundak ron guys, karon na pud may iligo nila. Palit-liit ni taon silang duha dari silang kulungan. So, papagabril nga nagkuha sa sin kay mo unang sandajong. Amazon nang kasawd mig tubig. Kana ba pa? Kana himo sa natang sandajong. Ato spikas dito kilid. Wala na. Sige. Magama tak sandajong. Magama mig sandajong kare dito karon migunag sa uwan o kasawd mi. Uy, kamuto naman dai kadari katong punta. Ang kasgan kaya. Himusuon ni matunda na ba? Mga hen, mga saging kundan. Pud. Kapud, hapit tapon may makapud. So, magkuha sa kusbara dari sud. Sama ni. Kuan sunis iro ba? Kusa ko bara dari sa mga sud guys. Kay magama mi datuog sanda jong. So magama sa mi og sanda jong karejat guys. Kuha ko dari bara. Ani kubkub daw butangan sa sin. Kung mag skim coat na sila tiwas si Papa Gabriel Dares tikas bahay. So pa ag finishing dani sa pintal ay guys dini. Wa pa finishing yung pintal kay napa may unang itaod danis kuan pohon. So makaibaw ra magansa pohon. Taod na. So sa finishingan og pintal karon ka buling-buling
Lipay na yung mata ng bro, nawanan sila. Kaya rin, matatang kim-kim sa swimming pool. Swimming pool, kung nang kim-kim. Ah! Bigyan sa ko sa kakahoy ikaw. Oh. Papa, mo na. Nagamang sandadong guys, nga dinalian niya. Sa kaya aguan kay Tora man taman dito, ano man mo dito dari. Ang sabah pang, bis naghimo na kag sandadong, ano man mo daduguan. Dunan, naghagunas na to dapit. Hagunas dito dapit. Mga dari, wala mo dadyo naguan. Ano nga mang one init man dari guys. One init, tistas langit. Uy, igor naman nagtuto. Mado na naman dito. Uy, ala, uy, igor naman hinay raman naguan. Habunda ka in tao, nuwan. Kaya makasahod mi dari tubig. Hindi na magkaus-kaus itong ladyo. Wala lagi. Mas kasag dito no. Hinay raman na yato ah, hinungaw rabuti ni. Hinungaw raga mga dari guys. Ha? Hindi na ka doon. Madunta. One init man. One init. Pistas langit. Nangan sila guys. So one init kuno pistas langit.